This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Adlong Martes ka natong tanan. Sa pag-ausap pa, welcome! Welcome and welcome ng atong tulumanon. Sensor Lee, Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad ni atong mga suhat kaagi sa kinabuhi. Nabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. August 8, 2023, laing sumatampo na usab ang atong paghahatag at pagtagad. And this time, ang atong letter sender, sa kanagngalan og baby. Buenos standby baby alang sa musuwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule. Din ang Nance Herbal Capsule dako kini ikatabang alang sa mga balatian sama sa sakit sa kasing-kasing. Tugod kay mosugot og sadili sagad sa mga problema karon. Naguna is ang sakit sa kasing-kasing og ang kidney. Nance Herbal Capsule o U8 Herbal Food Supplement para sa kidney ang pinaka-effective na combination para mas mapakigbatugan ang maong balatian. Kombinasyon sa Nance og U8, 2 capsules sa buntag and 2 capsules sa gabi. Siyempre ito Mega Man para sa mga kalalakinan. Lakas hanggang bukas, inom lang og duha ka capsule before matulog. Ang cervic care, alang sa mga babae nga gustong malimpyo ilang cervix, uterus, ovary, ug aron motultol na ang iyong menstruation, cervic care. Og syempre, pangpadugan sa estrogen, kay mao niya gikinahanglan sa mga babae para aktibo kini kanunay. 2 capsules before bedtime. And syempre, atong tawa-tawa si ang atong lawas na kinahanglan yun na og mukombati sa mga virus nga hinungdan sa balatian. Tawa-tawa si Imnon 3 times a day or depende kanimo na or depende sa imong need. Ayan. Okay, Imnon kini humanog kaon. Og syempre, alam sa itong mga kaigsunan, ilabi na ka itong mga motek og exam, remind capsule para uptake ang pangisip. Og syempre, gawas niya ng ato mga lolo-lola, kinahanglan sila og remind, aron nga dili limtanon. Ang remind, Imnon lang, duha ka kapsula, humanog kaon sa buntag. Ingon ana lang kasimple. Og syempre, ang atong remind choco, alam sa itong kabataan, para nga ang ilang panglawas, malikay sa balatian, paspas ang pagtangkad sa bata o uptake usab ang pangisip. Kumbaga, uptake usab pag-abot sa klase. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. And sukat kani ato hangtod karon Nance Liniment Oil ang gihapon. Daghan na ang nanggawa sa klase-klase ng liniment apan Nance Liniment ang kompleto ricados para sa mga herbs nga angay nimong gamiton ilabi na kung sakit-sakit sa kalawasan ang atong hisgutan ug labi na ang mga samad-samad kana mahadlok ta nga ma-infected. Ayan, Nance Liniment Oil ang gamita. At syempre para klaro ang pananaw, Nance Eye Drops and ang atong gibantog nga Nance Corn Coffee. Alang sa nindot kaayo nga katulog, kung kadaadlog ika makabawas, Nance Corn Coffee na. Syempre para sa atong mga kadalagahan, kung even sa mga nanay, Alena Set.
for natural and glass-looking skin. Alena set para gid ni sa mga kababayenan. And syempre, congratulations alang sa atong Nance Melian Bonanza sa atong mga winner kagahapon adlaw. Kang Maricel Dayuday of Atayasa Negros Oriental, 5,000 pesos. And Maria Lourdes Ramada of Kanhaway Gindulman Bohol. Syempre, Feliciana Rojas Cagulada of Proxete Poblacion Occidental Valencia Bohol, 5,000 pesos. Elizar Luzbog of Balabagon, Moalbol, Cebu. And last but not least, congratulations to Catherine Bicari of Puroculo, Luoxan, Remigio, Cebu. And syempre sa Mindanao, congratulations to Julita Castillo of Productores Dulo, Bansalan, Davao del Sur. Herminia D. Manlangit of Ulingan, Dipolong City. Christopher D. Navos of Santo Niño, Apopong Jensen. Maricel Gabutiro of Katutungan, Nuwaulano del Sur. And the last but not the least, 5,000 pesos to Imelda Tulba of Apuroxinco, Sumirap, Tangom City. Congratulations! Sa gusto mo apilos bon ko, simple lang ang pagkabuhanton sa inyong pagpalit sa itong mga produkto, selfie, sa butika kung diyan ka mo nagpalit. I-post sa itong Sensorly Ate Arlene Facebook page, pamasin ka mo ang mamahimong mananaog. Lima ang mudawat 5,000 pesos sa Visayas and lima usab sa Mindanao. Standby, alas sa sumatang pang atong paghahatag at pagtagad. Din ang atong letter sender, usa ka nagngalan og baby. Standby baby, alas sa masumat din siyempre sa tontong lumanon. Sensorly, Ate Arlene. Ate Arlene. Lamang ko sa pangalan baby. 28 anyos ang pangidaron. Usa ka pharmacist ate. Konserbatibo ang akong pamilya ate. Daghan ang bawal. Mga pwerteng gubuta sa balay. Sa diyang ilang nasayran nga mabdos ko. Mabdos ko nga wa sila'y nailhan nga nahimong hinigugma. Aron masabtan ninyo ang tanan. Nagsugod kining ako sa gilanon sa diyang nagka-problema ko sa kong itrabahoan ate. Nga paminaw ko, mas daling makita sa akong mga bossing
ang akong mga sayop kaysa mga maayo nga akong nahimo. Usa ka adlaw ni Ana, burnout na kay ko sa trabaho. Akong gihagad ang akong suot ng higala nga mag-inom eh. Abi mo, ate. Ako siyang gignan nga dito mag-overnight sa ilahang balay. Nananghid ko sa akong papa nga motambong kog birthday party ug nga mag-sleep over me sa balay sa akong barkada. Sa tinuod lang, ate, sukad ko nakatapos sa pagtuon. Unang higayon pa nga nananghid ko sa akong mga ginikanan nga musuroy. Tuod man, pag-abot namo sa apartment sa akong higala, nausab dito ang pipila niya ka mga barkada, ate. Babae o lalaki, iyang mga high school batch. Usa kanila si AJ, ate. Netong gabi una, wa ko makasabot sa kong kaugalingon na love at first sight ko nga to kang AJ. Ug halata usab sa mga lihok ni AJ nga murag nakagusto siya nga rikan ako. Ambot ba, ate? Sadya nakainom-inom na mi. Mihatag og lugar nga magkasulti kami. Nanaka kami sa taas. Apano ako magdahom? Niato higayuna. Matugyan ko kaniyang akong kaugalingon. Ang kunon ko, ate. Dali ra kayo ang mga panghitabo. Pagkahuman ni ini, nagtuo ko nga kami na ni AJ. Sawa pa kami nang uli, ate. Gipangutana ko siya kung unsay buot ipasabot sa nahitabo ka namo niya ng gabi eh. Gikumot niya ang akong kamot, ate. Matod niya, na-attract daw siya kanako ug natingala daw siya sa iyong kaugalingon. May pahiyom lamang ko, ate. Ugi ka ni Addo. Nanguli kami sa among tagsatag sa Kapanimalay. Apan, ate. Wa na kami nagka-communicate pa ni AJ. Gani. Bisan sa iyang cellphone, wa ko nakapangayo. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. Assuming kaayo ko. Tugod kay wa siya nang ulitaw nga rikan ako. Sa laktod, nakigdulog ko sa kalalaki. Nadili ko hinigugma. Paglabay sa duha ka bulan, ate. Muna lang may ako na sayran nga mabdos ko. Gitawagan ko dayon si Jane, ate. Ang suod kong higala. Ako siyang giignan. Nakinahanglan. Magkasulti kami ni AJ.
Natingala si Jane. Kay di man kami barkada ni EJ. Ate, gisultihan ko siya sa tinuod nga nahitabo namo ni EJ. Diha-diha ate, mihila ko sa iyong atubangan. Unsaon ko pagpugo si EJ nga wa man kami relasyon. Usa lang ka beses nga dunay nahitabo ka namo. Apan wa ko magdahom nga mamabdos ko. Giingnan ko si Jane. Mapatay ko sa kong pamilya kung ilang masahiran ang akong sitwasyon. Salamat na lang ate. Gitabangan ko ni Jane. Iyang gitawagan si EJ. Apan wa kini makatubag sa iyang tawag. Mahinungdan ate. Nga nangadto kami sa opisina diin nagtrabaho si EJ. Naghulat kami duha ka oras ate. Kay di siya pwede mo gawas. Hangtod nga nakita namo si EJ. Malipayon siya mitagbo nga rika namo. Matod niya unsa imong tuyo nga nakasuroy man. Doon na ba ko ni okasyon? Saway lipod-lipod ate. Gidiretso siya ni Jane sa pag-ingon. Nga mabdus ko. Og siyang amahan. Giingnan siya ni Jane. Nga kinahanglang iyang atubangon. Apan gisakitan ko sa tubag ni AJ ate. Giunsa ko nun niya pagsiguro nga siyang amahan sa akong gisabak. Ate, ning higayon na, mura ko gibuhusan og tubig. Ako siyang giignan nga siya lang ang lalaki nga nakahilabot ka na ako. Nang higayon na ate, mitalikod ko. Sakit kayo alang ka na ako nga ako nabati sa gisulti ni AJ. Abi mo Ate R, gusto ni Jane nga ipatubagid si AJ sa iyong gihimo nga rika nako. Apan dili na ko gustog samok ate. Ilabi na nga wanya giangko ng akong anak. Ate R, wa ko ilaing mahimo gawa sa pagkumpisal sa akong pamilya. Hilabihang gubuta, ate. Hilabihang sukuas sa kumaginikanan. Sa laktod, sa kasuko ni Papa, iya kong ipalayas. Hilabihan akong hilak, ate. Naglibog kung unsay ang ngayon kong pagabuhaton. Mahinungdan.
nga nagpabaga ko sa kong naong ate. Miadto ko sa gipuy-an nga apartment ni AJ. Ako siyang giignan nga dili ko mosamok. Gipalayas ko sa kong inikanan. Kung pwede. Mustar una ko bisag duha lang ka semana sa iyang balay. Andam na kong pamatud-an nga siyang amahan sa bata. Gigunita ni AJ ang ako makamot ate. Nangayo siyang dispensa sa iyong mga nasulti nga rikan ako. Matod niya, dili siya daotang tao. Ug ang kuno niya, ngatong gabi una, attracted siya kanako. Apan, doon na siya'y pangasaw unon ate. Nagkataon lang nga may bakasyon tuwa sa iyang pamilya. Sa Hong Kong. O sa kabulan, mapaulit diri balik sa Pilipinas. Matod niya, mientras mangita pa ko kapuyan, mustar una ko sa iyang panimalay. Ug kung mapamatud-an human sa kong pagpanganak. Nga siyang amahan, andam ko na siyang musustento sa bata. Nagpasalamat ko ate. Ngayon akong gipadayon sa iyang Pinoy-anan. Gani ati R. Iyang gisultihan ang iyang hindi kong makabahin kanako. Iyang gipasabot ate. Og salamat na lang nga nasabtan ko sa iyang hinigugma. Gani, nagkasulti pa mi sa iyang hinigugma pinagi sa telepono ate. Matod niya, nasabdan ko na niya ang ako sitwasyon. Nakaila ko na siya kang AJ. Dili daw tang tao. Ug labaw sa tanan. Dako ang iyang pagsalig sa ilang relasyon. Mihila ko ate. Naulaw ko sa kong kaugalingon. Ambot ba ate R? Kisakitan ko. Nagselos ko sa hinigugma ni AJ. Apansayod ko. Wa ako'y katungod kaniya. Nakapuyo ko sa iyang apartment. Ug dinhi, mas nailahan ko siya. Buutan siya nga pagkatao ate. Misamot ang akong pagbati nga to kaniya. Iya kong giatiman. Nakamatikod ko ate. Nakagusto usab si AJ nga rin kanako. Apan, matinud-ano lang kaya siya sa iyong hinigugma. Gatong nahitabok ka na mo, nadala lamang kami sa temptasyon.
Miabot sa punto nga miabot ang yang hindi ko mga si Stella, ate. Miado sa apartment. Maayo yung pagtagad nga ni kanako. Nakonsensya na ko, ate. Mahinong dan. Usa kay gayon ni Ana nga wala si Stella. Gistoryahan ko si EJ. Total, doon ako'y saktong trabaho. Doon na ako'y gamay tinigom. Pwede na ako maglain. Apan sadyang nanangit siya nga rin kanako, ate. Matod niya kanako. Dili na ako mapahawa. Sayang kipuyan. Sulod sa pipila ka adlaw, ate. Nga mipuyo ko sa ilang pinayanan. Mibati ko na siya. Ug kaluoy. Ug paghigugma ka na ako. Salaktod, ate. Mihangyo siya. Tabangan na mo pagpasabot si Estela. Kami ang magpakasal. Hilabihan kong hilak, ate. Unang higayon. Ngimigakos ko kang EJ. Sukad nga may puyo ko sa iyang panimalay. Naghila ko nga nakiksulti kang Estela. Gisakitan siya, ate. Apan professional siya nga pagkababae. Nga matod niya. Nahuna-hunan ako ninyang daan. Komplikado ang sitwasyon ni EJ. Kung sila ang magkadayon. Kay doon na kami, anak. Salaktod, ate. Nagkadayon kami ni EJ, ang amahan sa kong anak. Ug karon hingpit na siyang gidawat sa kong pamilya. Mao kini akong kasinatian sa kinabuhi. Daghang salamat sa imong paghatag og pagtugad. Sincerely yours, Baby. Sa iyong unang pag-ibig, alam kong ika'y nasaktan. Ngunit sa aking pag-ibig, asahan mong ito ay tunay. Kaya sa akin ay hindi kaya ka, at di na muling luluha pa. Ikaw ang kailangan ko, at wala nang iba. Mamahalin kita, higit pa sa buhay ko. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Sila ang mga natawagan sa atong Nas Million Bonanza gikan sa weekly, quarterly ug million pesos. Atong paminaw ng atong pagpakiginabi. Ako si Brian Sandukan, nagapuyo sa Greenland, Magkilam, Panum City. Ako sa ka high blood patient. Ya, so kadto tumala ko sa last coffee, ni laksi kong di balik ang kakusog og mayo na akong paglawas karon. Usa salamat kay sa last coffee. Salamat kay ma'am. Mapalit
Kit ang tanang produkto sa nan sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Mo baby sa imo papadang ati maswatan pa ni aton to lumanon sa sensory ati Arlene. Swerte lang. Managin ingon nga kamo gyud ang para sa usag-usa. Nagkataon lang pud nga buutan si EJ. Okay, diri kita sa iyo mga text messages atong 0975-447-3353. Para sa letter sender, sakto ang iyang gihimo. Nagpatabang siya samahan sa iyang anak. Sila gyud ang para sa usag-usa ate. Kaya din hinabuksan ang ilahang pagbati gyud sa usag-usa. From RC of Bukidnon. Ate Arloy, ang hinigugma ni AJ. Naka-relate ko ate kay nahitabo pod na sa ako ah. Nagtuo ko nga kung hinigugma ako orado na dahil siya ka-live-in. Nga wa ko masayod ate. From Jing of Diplahan. Ang lahat ng ating pinagdaanan dahil ikaw lamang at wala ng iba kahit na malamang. Ate R, okay ra kayo ang nahitabo sa letter sender. At least sila ang nagkadayon. Ako ate, wa ko magtuong ang akong hinigugma adunay pamilya. Gihimo na nako ang tanan, ulahin na nako nasayran nga pamilyado siya. From Chris of Clarine, Misamis Occidental. Ati Aryon Ana, gyud ang kinabuhi, daghan mga pagsulay. Buutan ang letter sender, buutan sad ang lalaki. Sila gyud ang para sa usag-usa ate. Yes, buutan pod ang hinigugma ni AJ. From Oscar of Tagum. Ang ako'y kasulti sa letter sender, Ati R. Nakaplano ng daan. Sa labaw makagagahom nga si EJ ang lalaki para kaniya. Bisag kasalunon si EJ sa uban, sila gyud ang nagkadayon. From Renren of North Cotabato, daghang patag mga text messages sa pankulang naman ang atong oras. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let you. Again, thank you very much. Baby, sa imo papadangat imo swatan po ng aton tulumanon sa sensory Ate Arlene. Let us be one so you and I can be. Swerte-swerte gyud ang kinabuhi. Matawag ta nga duna kay sayop. Tuhod kay gitugyan mo imong kaugalingon sa usa ka tawo nga dili gani mo hinigugma.
Nga dili rason nga na burn out ka sa imong trabaho, makig-inom ka, and ito gyud nimong kaugalingon nga to sa lain. Nga sayod ka nga dili nimo hinigugma. Swerte ka tungod kay buutan og responsable ang tao. Ngayon mo natungnan. Kaslo nun sa lain. Apan, nahatag ang kahigayunan nga maging kamo. Hinungdan nga dili na kinahanglan nga handumon ang mga nangagi. Kundili, pasalamatan nimo ang mga nahitabo. Tungod kay ang kahigayunan, mihatag o higayon para sa tao. Ngayon mo ikauban sa tibok mong kinabuhi. Kamugyod ang para sa usag-usa. Og muna ginaingon nga bisag kaslunon ka na nga to sa lain. Kung dunay gitagana, ang labaw makagagahom nga na kanimo, ihatagid ka na nga na kanimo. So much, and again, thank you very much, baby. Og manghinaot kong onta, daghan pa mga blessings ang muabot sa inyong kinabuhi. Kini si Ate Arlene Ayon, muli salamat. Bye-bye. I love you all. With all of the love in the world that a girl can provide, oh, I can't hide my... This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.